pag-usap sa siyon. Uhog mo pakakita diha ka sa tanan niya himaya. Ang Ginoo magtukod pag-usap sa siyon. Uhog mo pakakita diha ka sa tanan niya himaya. Ang mga nasod magtaho sa imong ngalan o Ginoo, ug ang tanang mga hari sa yuta magdahod sa imong himaya. Sa pagkatukod na pag-usap sa Ginoo sa Siyon, ug pagpakita diya sa iyang himaya. Sa pagtagad niya sa pag-ampo sa biniyaan, ug sa wala pagtamay sa ilang pag-ahampo. Ang Ginoo magtukod pag-usap sa siyon. Uhog mo pakakita diha ka sa tanan niya himaya. Isulat kini alang sa kaliwat nga umaabot, ug ang iyang umaabot nga mga binuhat padayga sa Ginoo. Ang Ginoo mitan-aw gikan sa iyang balaang bukid, gikan sa langit gitanaw niya ang iyuta, aron pagpamati sa gulo sa mga pinilanggo, aron pagluwas kanila nga gihukman alang sa kamatayon. Ang Ginoo magtukod pag-usap sa siyon. Uhog mo pakakita diha ka sa tanan niya himaya. Ang mga anak sa imong mga sulugoon mulungtad ug ang ilang kaliwat magpadayon diha sa imong atubangan, aron ang ngalan sa Ginoo isang iyaw sa Siyon, ug ang iyang kadaykanan diha sa Jerusalem, diha nga ang katawhan magapundok ug ang gingharian aron pag-alagad sa Ginoo. Ang Ginoo magtukod pag-usap sa Siyon.